Isa. Adto ako na dito ilang imang naluto na ba ito ilang sudan ganina kana sugatan to nako. Daghan kay sila gipangumpra. Magluto gid sila daghan kay sudan naguri okasyon sa ila ka. Lili dito ka kung maluto na ba. Naa lagi ako nakikita jud mo. Dapat mata gani. Wala pa man jud gato diri. Nga naluto na gid siguro to kay mga alas 8 pag gumi ato nagsugat niya. Unsa naman ang oras alas 4 naman adto ako. Sige, basta na balikon di ka diri ma. Dali. Inom sa Sprite. Ay, nasi inom-inom, oy! Stilan sa siya, oy. 1 hour later. Kaya mo ba? Oy. Ma, O, Jisa. nya. Maajud. Daghang kayo na asa misa. Wow. Nagluto sila sudan. Kung saan narong orasa, wag naghatod diri, bisan na lang usa ka hiwa. Bagaan nilag mga naong masa, wa man din mo hatod diri. Madaw naman kayo sila. Ay, sa una, maghatod, magiday na sila kung sa ilang sudan. Karon wa dyan, alas 4 na, wa pa dyan naghatod ng Mahangin sudan. man na sila ma, mga daw na sila niya. Mga bagag naong kay di wa jud sila ni hatod direk Dira sudan. kasi sabi kay adto ano ko Jisa, ngay ulit og sudan Jisa. Panghangit ko kasabi og di mo hatod. Kung sinuwa. Kasabi mo basta di mo hatod. Hindi laban na nilang plato. Mighty. Mighty. Ayo! Mang! Saryo! Ayo! Hoy, paningog saan mo diha ay? Ay, sir! Oh. Nyari lagi ko kay kanang nakakita mo gupon yung ganina nga nagdamo og kanang murag mga lutuonon nga sudan ba niya. Alas 4 naman lang wa man jud mo kahato dito sa balayo. Gutom. Ganihara sa ko nagpaabot dire. Bilamok na lang ko. Nanay ka diha, Bing. Ganihara ko day. Gabiya sa ninyo in town pa siya. Wadyo ko nagtuong ngayon nga na mo kahangon karon. Ba alas 8 pa ta nagbuan ha. Ginya tong giluto. Naluto na to niya mga alas 12 kapin. Wadyo mo kahatag bisag duha lang kahiwa dito. Gutom na ko kayo. Wa pa ko'y paniud to. Panaginuwa sa sudan. Hoy pamaha, hoy paniud to. Ay, pasensya na kay mo ha kanang ang katong giluto na mo gud gipadaman to dito sa kuan kay nag-outing ang mga anak ba. Gipadala man. Mutuo de ka. Gitaguan na nila eh. Mga hangol na kayo ni sila. Hangol kayo. Padala jud na mo tanan. Kuno na ako nun ninyo ha. Ako nga aram ganin. Palit mo ang pasayan o 4 kilo gito yung pasayan. Nakakita ko nga naamoy yung baon. Ning anak di akong anak na si Jisa nga. Daghan kasi yung lamis ang sudan. Oo. Mato amo manggi ka nang gipadama to gid. Wala naman dire gid. So na mo sa Tupperware nga pink nya kanang kwarto-kwarto kay aron di mapanos. Nagbilin rami nagtunga rami sa usa ka hiwa nya. Tungaan Ganing gyud sa pusa pa niyang tambok sa baboy. Oo, ana ni sa. Palit sa baboy Taguan na. Di pa Wala dili. Mang, Wala di naman yung mga ngula. Mang, ako mang, nag-ihaw kog manok Bisaya, mang. Dalaan, kita ka direct tiil nga imong piborito, gim ulo. Katong tiil nga nagkaiti pa no. Imong piborito kayo. Unya ako, wadyo ko ni mo hatdan dito. Grabe, hinuwat na ko dito, mang. Alas 12 pa, nag-andam na ko dito daas mo, ha. Hoy, ako dire, ako dire day, gilamok na ko, alas 6 pa ko dire. Kaya naghuwat ko sa lechon. Naluto na lang ang lechon, wadi ko aglaha. Anya, kanang wat sa sala pa din mo ron. Oo, ay, oo, pasensya kayo, may kay bawgon nga part time mo gasto res kan ano sa mga day. Ha? Dili ba kay pagka nga sa itong pagkasilingan manghatag sa unta mo. Oo. Dili mo maghinangon. Kay wa mo magunahuna sa mga silingan ug nakakaon na bagwa pa. Wa jud mo naghatod dito sudan bisag tagsa lang kahiwa, bisag sabaw na lang. Brabiha sa good mo. Luya din ninyo sa. Karon pa ka naluoy wa magigituno lama. Oh, tanawa oh, niwang na kayo. Oh my God! Niwang nga kay wa jud pa kaon ka oras. Sigurot na ko dire sa lamok pinaabot. Kanang may pa. Kanang katong Pamuyo ba? inyong mga sinina dalhan lang to diri ha. Ah, pwede ra? Oh. Para mausan na Diri na mo ba muyo? Sige, sige. Balik niya. Salamat kayo ha. Balik niya mo diri kay pang. Kuhatin mo mga sanina dito. Buan ta mo. Oh, kuha niya to. Balik niya mo diri kay pang lampason ta ng liog niyo. Bagga kay mo naong na. Dali na lang, dali na lang. Ha? Balik niya. Na, may naikan mo sa mo.